Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Para modalit kaninyo og lain na sad nga istorya nga pinada sa tuang YouTube subscriber. And by the way, kung kamo bago pa lang mo sa tuang channel, please subscribe and click the notification button. Ug i-apil na lang pud ang katabi with Ate Gems. Kay sa inyong pag-subscribe ug pag-click sa notification buttons, makatabang kini nga mas mapalambo pa nato, mas mapanindot pa nato puhon ang atuang channel para mas daghan pa nga ma-inspired sa mga istorya nga gipaambit sa tuang mga subscribers. Sa itong mga kaigsunan nga nakasubscribe na all over the world, kay bisan asa karon sa suok ning kalibutana, doon na nakasubscribe. Daghang salamat sa inyong pagsuporta o ginaot pa nga magpabilin pa mo diha og dugay-dugay para masuportaan pa ang atuang YouTube channel. So karong adlaw ato ang basahon ang suwat nga pinadaan ni Jaira nga nahitungod sa gugma nga way katumanan. Kung doon mo'y ikapaambit na opinion, POVs or comments nga makatabang sa tuang sender, ipadangat lang kana. Pinaagi sa pag-comment sa tuang video after. So dito maglangay o ganiya na ang istorya ni Jaira. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, una sa tanan, kumusta ka? May ngadlaw pud sa tanan. Ako di si Jaira o tinuod na ako nga name. Gipanganak ko sa usa sa mga lugar sa Mindanao. Ug dito sa ko nagdako. Apan ang istorya nga akong i-share karon nagsugod sa usa ka probinsya sa Sugbo. Sa pagkakaroon ani ako sa Manila nagtrabaho, isip usa ka office staff. Sa usa ka private nga company, nagtigom ko og mga work experiences. Isip pagpangandam sa akong pangandoy nga mahimong flight attendant sa umaabot. Nagsuwat ko sa kong storya dili para balikan ang nangagi. Wa sa kong mangayo og simpatiya. Gusto lang na akong ipaambit ang usa ka parte sa akong kinabuhi nga nahimong dakong leksyon sa nahabiling pahinumdum sa kuang kasing-kasing. Best regard usab di ay kang Kuya Raiden nga imong sender. Kay kung wa pa siya nagpadala sa iyang istorya tingali di ko ma-inspire nga i-share sa ang akua. Sa tinod lang, halos adunay pagkapareho ang ilang desisyon sa tao nga akong hisgutan, nining akong sulat. Nakaingon ko nga naalang gyud ay mga lalaki nga mas pilion ang kapildihan kaysa padayon nga makipaglaban. Anda manggihapon kumudawat og mamati sa mga opinyon o komento sa mga tao nga gustong maminaw sa akong kaagi. Paningkamutan nako nga ako ang suwat nga mahimong haom og limpyo sa tuang Cebuano nga pinulungan aron mas nindot paminawon para natong mga Binisaya o sa atong mga Bisaya. Ang pinakaunod sa akong istorya nagsugod sa Cebu. Ug dito sab nagtapos ang usa ka bahin sa akong kinabuhi kay dito nako nasugatan ang gugma nga wa nako damha. Dito sab nako na sinati ang kasakit nga di na nako gusto pa untang handumon. Ang akong amahan gyud ang taga Cebu. Pero nakapangasawa siya og taga Mindanao ug mao nga nakabig si Papa sa lugar sa akong mama. Mao nga dito na sila. Nagtukod og pamilya ug dito na pud ko na tao. Ang akong papa dunay tulo ka igsuon. Duha ka lalaki ug usa ka babae nga mao ang akong tita. Ang usa na kong uyuan nagpuyo sa Batangas City. Samtang ang usa nagyapon sa Cebu. Si tita. Ang usa na kong tito mao ang nahabilin nga nagpuyo silang lugar diri sa Cebu. Si tita ang tao nga nidala og dakong kausaban sa akong kinabuhi. Siya ni pasalig nga mopaeskwela nako hangtod nga makagraduate ko sa kolehiyo. Misugot ko nga mabiyaan, makadiyot ang akong mga ginikanan ug mga igsuon aron lamang dunay mas maayong kaugmaon kay sa tinuod lang. Di gyud siguro o sigurado nga makapadayon ko og eskwela kung magpabilin ko sa amuang lugar. Pobre man gud mi. Upat mi nga nag-eskwela. Bisan pa man ana, wa gyud mi gibiyaan sa akong mga ginikanan.
Naningkamot sila, matag adlaw bisan og lisod ang kahimtang. Hantod nga niabot ang adlaw nga nibisita si tita sa Mindanao. Siya man ang medyo nga nakaangat sa kinabuhi, Papa Joe. Mao nga siya ang nangita og paagi aron magkita silang duha sa kong papa human sa dugay na nga panahon nga wa sila nagkita. Atong higayuna, iyang gi-offer nga dadon ko sa Cebu aron dito ko makapadayon pag-eskwela. Bisan og bugat kaayo sa kong dughan ng pagbiya sa akong pamilya. Nisugot gihapon ko kay gusto nako nga makagaan sa mga gastuhan sa ako ang mga ginikanan. Fast forward og pipila ka tuig dito na ko nag-eskwela sa lugar ni tita. Usa sa unang gisulti ni tita nako mao ang iyang hangyo. Bawal sa ka ha, maguyab-uyab ha. Mag-focus sa ka sa imong pagtuon. Gituman nako ang iyang hangyo. Bisan og di malikayan nga sa akong edad makabati nako og kilig ug paghanga. So sa katawo pero akong gipugngan ang akong kaugalingon kay kabalo ko nga kinahanglan una na akong unahon ang pag-eskwela. Ang balay ni tita medyo layo sa akong eskwelahan. Mas duol hinuon ang balay sa akong tito. Mao nga nagkasabot silang duha nga dito na lang kumupuyo sa balay sa akong tito gikan sa Lunes hangtod Biyernes aron di ko magkalisod sa biyahe matag adlaw. Sa tinuod lang okay ra kayo nako kay butan kayo nga akong tito. Pinangga kay ko niya, mura jud kog iyahang kaugalingong anak. Lahi ra gyud kang tita. Kay si tita maayo man siyang batasan pero adunay gamay nga pagka-istrikta og medyo maldita. Ang wala ko damhan nitong panahon nga sa balay ni tito magsugod ang istorya sa usa ka gugma nga maghatag nako sa labing matahom nga mga pahiyom. Ug sa ulahi, sa labing sakit nga mga luha nga akong nasinati sa akong kinabuhi. Ang akong tito nagpuyo sa lungsod, duol ra kaayo siyang balay, ang college university. Ug sa tinuod lang, pwede ra gyud akong lakton kung determinado lang yun ka nga mo eskwela. Sa panahon sa akong college life, kasagaran pagkahuman sa klase, magkuyog mi sa akong mga classmate nga moagi sa among paboritong lugar sa lungsod. Lapad ang area, murag playground o public park nga daghang tao ang magtambay, mag-relax o maglingkod gikan sa lain-lain nga mga barangay. Ang pinakatumoy nga bahin sa mga lugar mas mingaw ug mas presko ang hangin. Didto, nindot magpahulay kay di na kayo maabot ang kasaba sa mga tao. Apan tagsar kay mi makaabot dito kay kasagaran mga 3 ka minuto ra nga mag-uban mi human sa klase din mangulit na mi dayon. Ako ang kunon nga sa among edad nitong panahon na di gyud malikayan nga magka-crush pero kutob ra gyud diha. Kay para nako mas importante gihapon ang pagtuon. Daghan na nanguyab nako pinagi sa chat apil na gani didto ang usa sa ko ang crush. Gwapo unta siya. Pero medyo hambog ug daghan usab kay mga girls nga nakagusto niya. Pero wa gyud nako sila hatagi ug pagtagan. Nahadlok ko nga basin mawa ang akong focus sa akong pag-eskwela ug basin masuko si tita kung makahibalo siya. Sa tinuod lang pod, kung itsura lang o pamarug lang ang isgutan, naaman pod siguro ko'y ikapanghambog gamay. Paglabay sa panahon, nagsugod ko ug likay sa akong mga amiga. Labi na, sa akong duha ka best friend, kay pareho naman sila, dunay mga uyab. Tagsa na lami, magkita. Ug ako pod mismo ang nagpalayo aron di ko mahimong samok sa ilahang mga oras. Mas daghan ang panahon ang ako na lang nga akon lang usa nga moadto sa among paboritong lugar aron mag-relax. Usa ka adlaw, samtang naglingkod ko didto nga ako rang usa gikan sa school, nakabantay ko og 3 ka mga lalaki nga sigig patagad nako. Sige sila og panitsit. O kumutan-aw ko, medyo bastos ang ilang pagtanaw na nahadlok gigo ang atong higayon na Papa Joe. Unya, nasa ko'y nabantayan nga usa ka lalaki nga nakasakay sa motor nga nagpundo lang, dili layo sa akong gilingkuran. Nakasunglasses siya, maong di kayo makita ang iyang naong. Sa akong tanaw, war siya paki, kay busy man siya sa iyang pag-istorya sa iyang cellphone. Parehong gihapon ang 3 ka mga lalaki nga sige panghasol nako. Mao nga niduko na lang ko og nagpabilin sa akong gilingkuran. Nahadlok ko nga mulakaw kay basin og sundan ko nila Papa Joe.
Mas safe para nako nga magpabilin dito kay daghan pa man gihapong tao sa unahan. Kalitan ako nadungog ang tingog sa lalaki nga nasa motor. Nilakaw siya padung sa mga lalaki nga gasigig trip-trip nako unya iyahang giatubang. Mga brad, pwede ba na ninyo hunungon ninyo na inyong gibuhat? Kabastusan naman na. Ako gani, mabuisit gani ko korona. Basin og di ko makapugong. Pagkahuman niya og sulti, murag yun og nangahadlok ang tulo ka mga lalaki og wa na sila mutingog og nilakaw na dayon. Naklaro na nako ang naong sa lalaki nga medyo hamtong na og pormalon og gitsura. Diyan nakalayo na ang grupo sa mga batanon nga bugal-bugalon, nilakaw po siya og iya kong nalabyan sa akong gilingkuran. Sa iyang paglabay, ningon lang siya nako nga, "Pauli noy, para wanay magpatagad nimo." Dayon nagpadayon siya siyang paglakaw paingon sa pinakatumoy nga bahin sa area aron didto maglingkod. Wa gyud ko makatingog. Pero sud sa kong kasing-kasing dako kay kong pagdaig niya. Moto ang unang higayon nga naka-feel ko og safety gikan sa presensya sa usa ka lalaki. Nitindog ko og nilakaw pauli. Apan suwa pa ko niliko, milingi pagyud ko sa iyahang direksyon. Gitangtang na niya iyang sunglasses samtang naglingkod nga layo kayo ang panlantaw. Sukad nitong adlaw, di nagyud nako siya makalimtan. Pila ka buwan ang nilabay, padayon gihapon ko sa pag-agi dito aron mag-relax. Usa ka adlaw sa diyang nitindog ko aron mouli, nakita na pud nako siya nga nagpark, kauban niyang motor, ug nalakaw paingon sa iyang paboritong pwesto. Wa ko kay baw kung nakahinumdum pa ba siya nako. Kay bisan nakakita na siya nako, mura ra gihapon og wa ra siya tawo nga nakitaan. Fast forward Papa Joe, ang akong tito hilig kayo og sounds ug adto na pay pangbalay lang nga sound system. Kada Domingo sa hapon, sige gyud siya patukar. Grabe ka kusog nga murag sakit na kay sa kong dughan paminahon. Usa ka Domingo kalit lang nga napawong ang music. Dayon ni aso ang usa ka dako nga power amplifier. Nasunog man ni, ingon si tito. Paghuman na mo og panihapon, ingon siya nako nga, "Jaira, paliw og tawag ani nga numero kay lobat akong cellphone." Gitawagan ako ang maong numero, Papa Joe. Sa diyan nitubag ang tao sa pikas linya, gihatag dayon nako ang akong cellphone kang tito. Nadungog nako ang ilang istorya. "Dong, paliw og repair sa akong amplifier kay nasunog." "Sige boss, next Sunday na lang, mga alas 3 sa hapon anak ko diha." Pag-abot sa sunod Domingo, wa ko gipalaag ni tito. Ginan ko niya nga magpabilin sa balay kay basin aduna siya isugo nako inig-abot sa maong technician, Papa Joe. Mga alas 2 sa hapon, niabot sa balay ang technician. Nasya ko pagkakita niya nga ang tao nga moayos sa among amplifier, ang technician nga gipana ni tito kay ang lalaki nga nakita na nako sa lugar nga akong paborito nga suruyanan. Wa gyud ko mogawa sa balay. Nagtago ra gyud ko sa sud ug nagpaabot kung adunay isugo si tito. Usahay mulili ko niya sa bintana. Dito na ko siya makita nga seryoso kayo ang now nga nag-ayos sa amplifier ug nakurat na lang ko kay suod day kay sila ni tito. Nagistorya sila bahin sa mga sound system, amplifiers ug mga upgrades nga wa gyud ko'y kalibutan sa ilang gipanghisgutan. Pero bisan no wa ko kasabot sa ilang istorya, usa ra gyud ang ako nasabtan nga sa tanang tao nga pwedeng moabot sa mong balay niadtong adlaw, siya pagyud ang niabot. Dili ko maka-explain sa akong kagulingon nga nung kalit ko nga nauwaw ug nalipay sa samang higayon. Mga alas 3 hapon gitawag ko ni tito. "Jay, gawa sa gud usa. Paliw ko pamalit ani nga part sa amplifier ug paghapit na lang sa og snacks ni Dudong Jovan. Unya, pagmotor na lang para madali ka." "O tito, palihog na lang ko og lista sa mga palitonon nga piyesa." By the way, dili niya tinuod nga name ang Jovan, pero ako lang itago for privacy reason. Tungod sa pagkamaguwang og edad nako, magtahod ko niya og kuya. Mao nga naanda na nako nga tawagan ako siya og Kuya Jovan. Sumoto, niadto ko sa ilahang nimutangan para kuhaon ang lista og wa makita si Kuya Jovan nako kay nagduko ko ug nagduko sad siya nga nag-focus sa iyang pagkulikot sa amplifier. Paguli nako gikan na malit sa gihatag nako nila nga piyesa or snacks, pero ambot man nganong nauwaw na minlong ko kung unsaon nako nga nagka eye to eye contact mami si Kuya Jovan og mga 3 to 4 seconds.
Nahunong lang ang tinutukay pagbalik niyag duko sa iyahang giayo. Nisud ko sa akong kwarto niya until mga 5 p.m. Nakalakaw na si Kuya Jovan. Ang tinuod wa ko kasabot sa akong kaugalingon nganong murag na dismaya ko paglakaw niya. 2 months ang nakalabay, wa na ko kabantay ni Kuya. Wa na sa ko kabantay nga magatuan siya sa iyang paborito na lugar. Ang kuno na ako nga naghandom ko nga makakita pa niya pagbalik. Asa na ka siya? Niabot ang birthday sa akong tito. Simple pa o simple ra gyud ang selebrasyon. Kami ra sa tita o duha ka best friends mao nga nag-celebrate lang mi sa balay. Nalingaw raman sab si tito sa iyang birthday. Kaya nagpatukar siya sa iyang sounds nga kusog kayo nga halos di na magdungog. Giduol ako si tito para mo-greet og balik. Tito, happy birthday ha. Salamat sa mong pagpangga nako ha. Kanar di ay. Ayun na pagsalamat na ako muram kagling tao. Tubag pa niya. Tito, wa lagi ka mag-jamming sa imong mga barkada nga nagabuto sa gawas. Dinlan sa ako Kaya nalingaw ko sa pag-operate aning sound system. Ibaw naman na sila nga basta sounds na hilig kay ko ana. Ang imong mga best friends, basin wala pa itong makakaon, asi kasuwato dito ka. Okay na to sila tito Tuay, kauban nila si tita na lingaw og tabi. Wa ko mabiya sa tubangan ni tito hangtod nga doon na siya gisugo nako nga nakapakurat og nakapakaging sa ako ang kasing-kasing. Jera, paliw ko lantaw sa may parking area basin og naabot na si Kuya Giovanni mo. Mo nito kay ako tong gi-invite mga 8 p.m. Ang barko nga na oras sa maabot kay sa Cebu City pa siya gikan. Nilarga magud siya. Mora na ang iyang giuli diri sa akong birthday. Butan gyud ni bata liwat sa amahan nga barkada na ako sa una. Mao ba tito? Sige, atuon na ako. Excited ko pa nga naglakaw paingon sa parkinganan. Lipay kay ko. Feeling na ako'y nag-birthday. Kuyog na ko anduhan ako ka mga best friend. Nagatang mi daplin sa kalsada. Nag-waiting mi kang Kuya Jovan nga moabot. Paglabay sa pila ka minutos niabot gud siya. Klaro kayo nga gikan pa sa long ride kay naka full face helmet pa. Nawawad ako pero ako na lang gid siyang gitagad og una. Hi kuya, nagpaabot biya mi nimo kay kami diri kay gisugo mi ni tito. Ako di ay si Jaira kuya, katong girl nga naglingkod sa waiting area sa lungsod. Tubag nako nga medyo ginervyos pa. Jaira da imong name. Sige, ato na ko imong tito. Basi nagdahom na to nga di ko mabot. O kuya, ingon na lang ko ni tito ha nga narami diri sa gawas, kauban ako ko mga amiga. Sige. Unyan lang ta mag-studio tiwas, ari pa man ko sa inyo ha, while magpaabot sa schedule sa kong biyahe pabalik sa city. Pagbiya niya, gikulit na yun nako ang akong mga amiga gikulit ko sa akong mga amiga kung kinsa daw to, kay gikilig daw sila. Ang tinuod, di man gid siya matawag nga gwapo. As in gwapo kaayo, pero para nako, nagid siya, gitawag og ideal type nako. Mga araw 9 p.m. niuli si tita sa iyang balay. Nakisakay na lang po ang akong mga amiga niya kay magian raman ang ilang mga balay sa iyang pagpauli. Nanguli usab ang mga barkada ni tito kay medyo hubog na sila. Ginaya na sa ng sounds o di na kay kusog ang music. Nabantayan ako nga nalingaw og tabi si kuya og tito. Hubog na si tito pero si kuya wa pa gani kahurot sa usa ka botilyang Red Horse. Ako pod, narasod sa balay, sige og scroll sa akong cellphone. Around 11 p.m. gitawag ko ni tito. Jay, gawas mo sa palihog bi? Matod pa ni tito. Nga naman tito, tubag ko pa. Jay, gidukka na gid ko. Mangayon ako pabor ni mo bi. Nga abi-abihon ni mo si Jovan para di nila ayan. Palungon na lang ako ning sounds kay musod ako sa kwarto. Ayon lang ko niyo pukawa. Nang Jovan, salamat kayo sa mong pag-ani ha. Nisud na si tito siyang kwarto. Kami na lang ni kuya ang nahabilin. Niyato mi si kuya sa duyan nga ilawom sa dakong mangga sa kilid sa balay ni tito. Nalingaw mig istorya. Murag nahurot na gani nako og sulti nga akong kinabuhi wal si Kuya Jovan dili kayo siya tig-share og feeling nga nako limitado ang iyang gisulti bahin sa iyahang kaugalingon. Maguwang siya nako og unom ka tuig pero ako ang murag swito kay ako ang nagunaw-na og pangutana sa usa ka topic. Di man gyud kayo siya tabian, mao nga ako na lang ang niuna og giunahan ako siya sa topic about love life. Kuya, kanang
Diin man di sad na ang imong uyab. Wala ko uyab, uy. Naunta to pero bulag na mi. Bugat kayo ang mga rason nga nung... Pero, abot, sa gyapon kay... Murag mag-ako ang nakigbuwag. Bago pag yun. Katong time nga, nasuko ko ba sa mga nagbugal-bugal nimo ba? Moto siya ang katawag sa phone. Siya akong ex. Matod pa ni kuya, na medyo may tama-tama na sa iyong giinom. Hala, mao ba kuya? Sorry kayo ha. Nakadugang pagyuday ko sa imong problema atong adlaw. Tubag pa nako, nga medyo nauwaw pa. Okay Roy, gawas na to sa among issue. Di lang ko ginahamaminaw ka ng bugal-bugalon ba? Kung na'y gusto sa para nako, kung na'y gusto mo sa katao, dapat tarungon niya diskarte. Kanya ikaw po, kung ikaw usa, pagpurong-purong sa usaho para di kayo na makita mong kagwapa. Aron walay sige papurma nimo. Amo mo ka kuya, oy bulero kay ka. By the way, taga-diin man ang imong ex kuya. Taga-syudad na siya. Pero mas gwapa pa kaniya. Paghilom kuya, oy, nagbinuang na sad ka. Ako pa nimo kuya no, dinin lang ka mangitag uyab sa tong lugar. Kay mga buutan ng mga tao diri. Maog yun, buutan kayo mga tao diri. Ang tinuod, nako'y nagustuhan nga taga dinhi, pero isulayan na lang nako og hikalimot kay makalagot usahay. Ano makalagot man siya kuya? Pangutanan nako nga interesado pa kaayo. Kay na love at first sight magugo niya. Tubag pa ni Kuya Jovan, dayon tan-aw sa oras yang relo og ningon nga mag 12:30 na oh. Katong na dito ko. Biyahe na lang ko diri. Mulakaw na ko karon tuod. Wala mo giduka kuya. Sultihin na lang ko kung kinsa nang taga diin sa nambayhana nga imong giingon nga na love at first sight ka. Basin day kailo ko, basin makatabang pa ko. Ay, sa pagkakaroon jay, pasensya kayo ha. Pero wa pa ko'y plano nga isulti na. Pero ay kabala ka, ihatag na ko nimo akong Facebook account. Dito ra ko musulti pohon. Ingon pa ni Kuya Jovan, nga di pa siya sigurado kung kanus-an na po siya makabalik sa mong lugar. Kaya daghan pa kuno siya og trabaho. Daghang ayuhonon sa shop, sa iyang amigo, sa syudad. Katug na nga to ka, matod pa niya na ako. Sige good, kuya, matug na lang ko. Amping sa biyahe ha. Pagsunod ako sa kwarto, Papa Joe, gi-add friend na ako si kuya sa akong Facebook. Dugay kay ko nakatug kay gi-stalk pa na ako ang iyang profile. Dito na ko nakita ang litrato nila o sa iyang ex. Sa akong nahuna, guwapa man sa diay kaayo ang girl. Samtang nagtanaw ko sa iyang profile, nadungog na ako nga nag-under na ang motor ni kuya. Pagkahuman, gi-accept niya ang akong friend request. O dayon, nipadayon siya sa iyang biyahe. Papa Joe, wag yun siya nag-message na ako. Mao nga ako na lang ang iuna og chat niya. Nag-reply naman po siya. Pero permi lang og delayed. Moto nga akong ipangutan na pag-usap kung kinsa gyud tong girl nga gingon nga love at first sight siya. Wa siya nitubag dayon. Mga 5 ka oras ang nilabay una siya ni-reply. Siyang reply, ningon siya nga muli siya sa Sunday kay naa siya kuhaon nga gamit. O kung okay ra daw, kuhaon ko niya og kuyugon sa laag ngadto sa nindot nga beach resort. Mga 3 ka oras lang daw mi nga maglaag. Kay kinahanglan po siya mo balik dayon. Siya na lang daw ang mananghid kang tito. Thumbs up ragyod ang akong itubag. Sa iyang mensahe kay nahadlok ko basin og di mo sugot si tito. Pero tinuod, gusto kay ko nga mukuyog. Siyempre, namo ko kay feelings ni kuya. Pagabot sa Sunday, natingadyo ko kay buntag pa lang, ningon na daan si tito nako nga, Jera, ayaw lang sa paggato sa imong tita karon kay mula ag magkahamon ni Dong Jovan. Ako lang bahala sa imong tita. Tawagan na nako siya, inulan nako siya nga di sa tika papulion dito. Ug kay kabala ka, Jera. Wa ko'y problema. Bisan unsa pa yung plano ni Jovan. May gani kay makasuri-suri po ka panagsa. Sige tito, salamat kayo ha. Tubag pa nako nga medyo nauwaw og nalipay. Pagkabot ni kuya nananghin mi kang tito human na ana gisulob ko o gisuluban rin ko og helmet dayon ni Jovan. Lipay kay ko nitong higayuna. Samtang nagbiyahe mi, di ko katuo nga ang lalaki nga akong gihangaan kauban na nako mismo sa usa ka adventure. Sa sud sa kong nahuna, nakaingon gyud ko nga sa katapusan nakauban ra gyud nako siya. Pag-abot na mo sa baybayon, grabe kanindot ang view ug bugnaw kayo ang hangin ug malinawon kayo ang palibot, Papa Joe. Ang adlaw hinay-hinay na nga nagpaingon sa pagsaw.
o di malikayan nga mutanaw ka ni ini samtang nagkulay anghel ug bulawan ang kalangitan. Sa maong higayon, murag nihunong ang kalibutan sa makadiyot. Ang bugnaw nga hangin, ang tingog sa bawd, ug ang presensya ni Kuya sa akong kiliran maoy naghimo sa mong adlaw nga usa ka labing malipayon nga higayon sa akong kinabuhi. Jaira, nganong hilom ra man kay ka diha? Wa ka ba makauyon sa maong lugar? Pangutana pa ni Kuya. Dili Kuya oy, karon pa mo ko naka-feel og kanang peace of mind good. Salamat kay Kuya ha. Ang tinuod gimingaw nagyud ko sa Mindanao ug sa among lugar pero ikaw ang naghatag nako og rason nga malingaw ug ma-relax ko. Nipahiyom siya og nitan-aw sa dagat. Kay bawo ko. Kay bawo jud ko jay. Mao sa akong giingon sa imong tito. Mo na nga gilaag ti ka karon. Pila ka seconds mi nga nahilom niya taud-taud nitingog siya. Usa ka rason nga gidala ti ka diri para tubagon ang imong pangutana. Mao ni ang saktong time nga kung magdugay-dugay ko basin og wala kay laing higayon nga makauban ka sama ani karon. Ni pause na pud siya og pila ka segundo dayon ni padayon nga sorry Jay ha nga nagtago-tago pa ko sa akong feelings. Ang tinuod ikaw ang girl nga akong gipasabot. Di ti ka pugson nga mutuod dayon nako pero kinahanglan nako nga isulti jud nako ni. Isulayan ako pugong akong kagalingon pero di man ko anad nga magtago-tago sa tinudong gibati sa akong kasing-kasing. Dini mismo sa mga tubangan, ako ang kunon nga di lang kay gusto ti ka, kundi mahal ti ka, Jaira. Pero ay kabala ka, wa ko nagpaabot sa imong tubag, inap na nako nga nasulti gyud nako nimo ang tinuod. Taas nga nasulti na si Kuya pero ako natulala gihapon kay nagsagol ang gibati nga kalipay o kakulba. Kita ka ng adlaw nga padung na sa kagabion. Ingon ana ang akong pagdawat sa sitwasyon. Bisan mawala ko sa mong pananaw sa makadiyot. Pero sama sa adlaw mo balik ra gihapon ang kahayag. Sa pagsubang aron pamatuod nga. Tinuod ang akong gugma para nimo. Wa gyapon ko makatingog kay paspas na kayo ang pitik sa akong kasing-kasing. Wa pa ko experience sa relasyon. First time pa ko nga nakasuway nga gipangyaban. Ingon sila nga action speaks louder than words. Mao tinitabo atong higayuna. Walay words nga nanggawa sa akong baba pero niduol na ko kang Kuya unya ni diretso kog hug niya. Ganahan pud kaayo ko nimo Kuya. Dili kay ganahan love gyud ti ka gyud. At last nasulti na gyud nako ang akong gibati ngadto niya. So kita na. Sweet o very malumanay ang tingog ni Kuya nga nangutanan nako. Ug nitando ko nga dungan sa pag-ingon nga wala para ba ko'y naibawan about sa pakigrelasyon Kuya. I hope di ko nimo pasakitan. Giyapuap ni Kuya nga akong buhok unya nitubag nga ay kabala ka Jay. Kutob sa kong mahimo higugmaon ti ka sama sa paghigugma nako sa akong kaugalingon. Promise. Lipay kay ko tong higayon na Papa Joe. Isuroy pa nako niya sa ubang mga sikat nga beach resort ug mga nindot nga mga lugar. Human sa mulaag gihatod ko niya pagbalik sa balay. Wa kani ko kabantay nga sa dihang mulakaw na siya, kalit lang siya nga nag-goodbye kiss diri nako. Sakop yung lips, nakurat ko pag-ayo. Pero kung akong angkonon ng tinuod, mas gikilig ko kaysa nakurat. Pagkahuman niya og hatod nako, mobalik na pud siya sa syudad, dugay na pud mi magkita pag-usab. Gisultihan ako si Tito nga kami na ni Kuya Jovan. Abi na ako og masuko siya, pero niingon naman siya og unya ni pahiyom. Kung si Jovan lang, mas safe ka. Waki problema na. Matod pa ni Tito. Sunod sa sobra ka duha ka tuig na mong relasyon ni Kuya, daghan mi og nalabyan nga mga pagsulay. Bisan og layo mi usahay, labi na kumularga siya, nagpabilin ming malipayon og ligon. Di na lang sa nako itago nga niabot sa punto nga nahatag na nako niya ang tanan, nga pagsalig ug pagkatao isip iyahang uyab. Wa ko magmahay sa mga panghitabo o sa nitabo naman ni Kuya. Kabalo ko nga adunay mga sayop nga nahimo apan ang tao, mga tao ra magyud ta usahay mada sa kusog nga bulog sa emosyon. Apan luyo sa tanan nga kalipay wa ko magdahom nga moabot ang panahon nga pareho mi ni Kuya nga mapulan sa mga problema o maanod sa mga nagkalain-laing direksyon tungod sa
kabugat na sa desisyon sa kinabuhi. Niabot ang adlaw nga di na pabor si tita sa mong relasyon ni Kuya Jovan, magminaldita na si tita nako. Kasaban ko niya, ug iyang ubson ang pagtanaw niya kang kuya nga kuno dili mi bagay duha. Medyo mapahitason magud si tita. Hastagan ni iyang igsuon nga si Tito murag nakamino siya usahay. Samtang si Kuya Jovan, gusto niya nga tubangon si tita kay di kuno siya mahadlok. Pero ako ang nagpugong niya kay di ko gusto nga mainsulto lang siya. Nagsabot namin ni Kuya nga di na mo tugutan nga madaot ang among relasyon tungod sa sitwasyon. Bisan kapila pa ko kay kasab-an o gibuybuya ni tita tungod sa iyang pagpaeskwela nako, giantos ra nako ang tanan. Nahadlok ko, base no sa kaadlaw, papuliong ko sa Mindanao ug kung may tabo na, masakitan gyud ko kay malayo naman ko ni Kuya. Apan adunay usa ka butang nga mas nakapasakit pa gyud nako. Usa ka adlaw niadto. Dito lang nako nibaw-an gikan sa kong classmate nga nagkita na diay sila, si Kuya og tita. O dili kay basta magkita lang. Sumapa sa akong classmate nga grabe kuno ang pagtamay o papakauaw ni tita kang Kuya at tubangan sa daghang mga tao. Ako ang mas nasakitan, di tungod sa netabo, kundi tungod kay wa gyud ko'y gisultian o wa ko sultiin ni Kuya. Mas gipili niya nga itago kini aron di ko makahibalo. Paglabay sa pipila ka adlaw ni bisita si Kuya sa gipuy-an apan wa ko sa mood nga tagdon siya. Nasakitan magud ko og nasuko. Sa akong nahuna nganong wa man ko niya gisulti o sultii sa tanan. Naglingkod lang ko og wa gyud magtingog-tingog. Human sa pipila ka minuto ni tundog siya. Jay, mulakaw na lang ko ha. Kaya di man ka mutingog. Matod pa niya. Samtang paingon na sa iyang motor. Sa dihang nakita na ko siya nga mulakaw, kalit ko nga nitindog o nisunod o nisakay sa motor. Kuya, ato ta sa lugar nga way makadisturbyo nato na. Ato ta magstoryaanay sa angay istoryaan. Gipadagan ni Kuya ang motor paingon sa kamingaw nga baybayon. Pag-abot na mo dito, bugnaw ang hangin ug malinaw ng palibot. Nitutok ko sa iyang mga mata ug nangutana. Kuya, unsay rason nga wa man ka musulti na ako nga nagkita mo mong tita? Igor siya ni duko, ug dayon ni pahiyom. Ay sus, okay ra to eh. Wa to problema. Nasabtan na ako ang iyang mga gisulti. Ayaw na to problema ha. Sa iyang kalma nga tubag, mas nisamot ang akong kasakit, Papa Joe. Naghuot ang akong dughan o di na nako mapugngan ang akong mga luha. Amaw ba kuya? Sumusugot ra ka nga insultuhon ka o pagkawawan ka sa atubangan sa mga daghang tao? Ako ang nasakitan para niya, Papa Joe. Nasuko ko kay ang tao nga ang gihigugma, gitamay o gipakawawan. Apan gipili niya nga antuson ang tanan og uwa ko kahibalo. Nihilom siya makadiyot dahil nitanaw sa dagat nga nasa mga atubangan. Ay na to yung big deal eh. Okay naman ko. Ikaw rin importante na ako. Kaya na ko tunlo ng pagtamay kung maunay pamaagi para ma-prove na ako nga mahal ti ka jay. Tubag pa ni Kuya Jovan. O dito gisulti ni Kuya Jovan nga ang tinuod nga di ito ang first time nga nagkakita sila ni tita. Kadaghan na di ayon ta. O daghan na gyud. Nya, daghan na siya og nakadawat og mga pag-insulto gikan sa ko ang tita. Pero wa na niya padak-a. Kay matud pa niya, nagrespeto pud siya sa kong tito nga maayo kay niya. Diyang nadungog na nako ang iyang mga puong kalit ko nahilom kay sa unang higayon nasabtan nako nga usahay ang pinakalig-on nga klase sa gugma dili makita sa pakig-away o pagsukol. Kundi makita sa mga kasakit nga hilom nga giantos sa katao aron mapanalipdan ang iyahang hinigugma. Bisag unsa pa na tanan ang pagbiyay-biyay o pagtamay sa imong tita nako, okay ra gyud basta ako lang yung tubangon. Di mo ko robot nga di masakitan, pero mas sakit kung tumanon na ako ang gusto sa imong tita nga biyaan ta ka. Matod pa ni Kuya Jovan nga usa ra gyud ang usa ka butang ra gyud ang di niya kayahon kana. Kung ako na ang pasakitan sa ko ang tita. We hugged each other, Papa Joe, unya sinaaray nga di mi magpaapikto kutob sa among mahimo. Ipaglaban na mo ang among gugma. Pero paglabay sa 2 ka buwan, nahitabo gyud ang akong gikahadlukan. Sa kahapon, nakita na ko siya nga nagidusara sa among paboritong lugar. Niduol dayon ko niya. Dito sad,
Sa atbang ang ako mga classmate ug daghan pang ubang mga tao. Naadi ay kadiri? Pangutana pa nako niya. Mga 30 minutes pa lang. Gikan ko nag-repair og amplifier sa akong customer. Nihapit lang ko diri para makarelax gamay. Gimingaw kay ko niya. Mao nga naglambing ko. Gisandig nako ang akong uo sa endughan. Apan sa kalit lang, niabot si tita. Paspas yung mga laka nga nagpaduol namo, dayon gibitad ko sa akong tita, unya dayon gisagpa. Sakit kay kong naong sa iyang sinagpaan, pero masakit ang iyang pagpakauaw kay na mga tao nga nakakita. Unya mas nasakitan ko sa iyang pag-insulto sa akong uyam. Wa mo tingog si kuya, sige ragduko, bisan og sigig tulisok ang akong tiya o tita o gipakauwawan siya. Wa na ko makagwanta og nakatubag ko kang tita og ako siyang gitubag-tubag. Bahala nag-iya kong papulion. Gusto na ko nga dipinsaan si Kuya Jovan. Kaya nakaibaw ko nga nagtuo na iyang mga luha samtang padayon sa iyahang pagduko. Murag yung sa salida niya itong higayon na Papa Joe. Diyang gibira ko ni tita. Niikias ko niya. Unya nibalik ko kang Kuya Jovan dayon akong gigakos. Pero hinay nga gitangtang ni Kuya Jovan ang akong kamot nga hugot nga nagkupot sa iyang hawak. Pag iyang hagna ko, nakita na ko nga naghilak na siya. Unya walay sulti-sulti nga nilakaw, paingon siyang motor. Nisakay, unya gipabulhot ang iyang motor palayo. Naghuot ko ni Kuya Jovan nga mo-communicate na ako, pero nilabay na lang ang pila ka buwan, wa na gid siya pakita. Wa na pud ko mo contact. O wa na sad siya mo contact. Wa na siya magparamdam. Sa kagol ni Tito nga pirmi lang ko maghilak, gihatod ko niya balik sa Mindanao. Dito na ko gihuman ang akong pag-eskwela sa kolehiyo. Unya, human ko nakagraduate, nilarga ko sa kalugar sa Luzon para adto manimpad. Papa Joe, usarag ako masulti sa akong kasinatian sa gugma nga doon na lang yun siguro yung usa ka butang nga lisod matuman tungod kay wa kay kapasidad pagtuman. Sama sa mong gugma ni Jovan nga walay katumanan. Daghang kayong salamat sa pagbasa og dinin lang kutob, imong magtatampo, Jaira. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso.
Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.